Sinyara to, tungunan niyo sunod. Ang ikuan kay katungunan na mong karga sa man April, May, June. Saan siya may? Dapat siya senior mundo siya. Wala siya bulan, senior naman siya. Ano yun? Nakabalo na siya? Master na siya? Dili naman ako kanan. Manawag ramang yapon siya. Magbuwak siya, mataniya mo. Siya puno mag motor minggo. Bini man mangkas. Ilang bayad sa awing. Ha? Ilang bayad to. May ito, huwag manapin. Yan na, man sila ang puti, kita man. Ano, wala na to. Dito na limang kwan sa chike. Ito lang ako. Kaya man sila. Oh, Kauban sa? unsa nga imong kumpanya gani? Ha? Unsa nga kumpanya imong gani? API. Ha? API. Ay dili oy. Pas yun merchant? Ano ba? O kauban to ka. Ha? Ngayon pa yan sa? Ang ikuha siya dali? Nga pa siya balik? Wala pa sige. Sige ba siya? On ko lang. Tungkol. Dahil karong apa siya sa inyong kaban? Bago lang. Totoo na. Oh, yun. Nagsalam ko mga resibo. Kaban na niya. Para prenta? Ha? Para prenta? Mga resibo mo na nila. Ha? Ay, number niya ya? Ha? Budget? No. Wow, kabalo. Kay, ano? Ay di mo doon? Dili mo doon? Oo, kabalo ka sa lang siya. Si mong kauban lang sa trabaho lagi. Naman kay kauban. Ah, dai kauban sa trabaho dai. Ay utuod. Ano gamay ang kumpanya dako man na. Ito, abiyon mo nila. Dali sana. Isa ka, sa kwan, hindi ka maka... Ito oy. Suko. Gila no. Stick me. Dito ka. What is that? Gila naman sana. Lako tamis. Drink tamis. Ayaw man mo eh. Kung mo kaya, hindi ka ba yun? Lunes, paano na lunes? Kay, alam ko, kay, amot chat na kung Sir Peter rin niya. Uy, nangitar ako dito sa sikuan. Di ba yung kumayal daw? Niyari Oh, sumore? oh, yan siya description dyan. Niyari ko na ganyan. Kaya naman. Ngita ni mo. Libre ko na to. Ay, ato to dito. Naku, gawan. Ato to dito. No. Ato to dito. Pati na ba? Sige. Camping ko. Palit o gabi o kapalit diapir. Yung bata lagi, may diapir lagi. Namura. Lagi, mga diapir. Ako muna, tapos muna. Dili na lagi ko. Ibato kayo dahil. Pa! Dito. Ano ba? Oh, sige. Dito.